May hapon mga kaigsunan sa Cebu City, Philippines, September to year 2023. So karang adlaw Sabado mga kaigsunan, natay tubagon sa mga pangutana diya sa social media o mga argumento nga wa pagid matubag sa itong mga kaigsunan nga save the gaday literal. Atong una tagad ang gipahayag ni Kuan kining ni Giselle sa Liti, amigo ni Tata Felicitas, nga agad kanatay, nga ni lips of the tongue kuno si Father Darwin Gitgano. Mo'y rason sa uban nga mga sibde, nga lapsus lingua nga sipiat sa dila anak. Klaro mga kayo sa video mga kaigsunan nga gipahayag ni Reverend Father Darwin Gitgano divine nature experience death. Dinaw klaro kayo mga kaigsunan nga ang namatay ang Diyos nung kinaya. Sa simple nga example na to sa balaang kasulatan, di man na to ang pulong sa Diyos, labaw pa sa magisterium. Catechism of the Catholic Church, number 86. Yet the magisterium is not superior to the word of God, but it is servant. Sulugoon na ng magisterium. Karon, Pope and the College of the Bishop Tibok Kalibutan. So sa Pilipinas, why magisterium kay wa may Santo Papa? Oh, part sa magisterium. Unya, ang akong pangutana ni Giselle, ni Divert siya, ni Likay siya, ang gisulti ni Reverend Father Darwin Gitgano, klaro sa video, divine nature experience death. Pagwali ha, huwag ko mangutana og sipiat sa dila. Ang pangutana, sakto ba to sa'yo? Ang tubag, wa mo responsive sa tubag mga kaigsunan. Perting klaro ka eh? Daghang ito ni Tabang si Didoy Javier to recognize, seksyon ni E.G. Bowl. Pero, muna brad nga, mudagan mo sa CBCP, muna kong pangutana, naaba mo'y video sa CBCP nga adunay formal statement sa mga obispo nga kining gaday literal official doctrine na. Wa pa maghatag hangtod karon. Unya si Labajo Gutierrez nagiskot siya ni salot siya sa pangutana ni Raymond Bulanon. Mingaw kay si Raymond Bulanon wa anto tini comments ato nang comments para maaligre po siya ba. Na matod pa na second divine person died literal. Ang pangutana, Raymond Bulanon, dugay na ko ni pangutanan mo, hantog wa kagatubag. Asa makita sa fundamentals of the Catholic dogma, Catechism of the Catholic Church, nga second divine person died literal. Ako bito nang pangutanan ni Father Darwin Gitgano, hangtod na lang, nasipyat siya, o nasayop siya paglitok, siyang baba mag-isunan. Unya pare ko siya. Di man na ito ang pare, usana ka linain nga pinadlas Ginoo, di ka mapare kung wala kay ordina. Sa ato pa dahi, kung naordinahan ka mga kaigsunan, kung naordinahan ka, Marcos 3:14, King James Version, he ordained 12. Sa ato pa, pare, unya ka rin pare, linamdagan is Ginoo, niya, 1:2:27, ayaw ka problema si Tudlo Iwali, kaya Espiritu Santo mo tudlo diha kaninyo. Karon, wa man mahanay og tarong ni Father Darwin Gitgano ningom sa divine nature experience din. Di ba, namatay ang amahan kay sa 1:30, laro kay de sa King James Version nga, I and the Father are one. Kinsa ningon si Kristo, ako man usara. Sa footnote sa Douay Rheims Bible ug sa Latina Vulgata, dati sa one divine nature. Sa ito usara kinayas pag Diyos. So naapil kamatay nga man Diyos aman. Pag-istoryahan ni Father Darwin Gitgano, mo bitaw nga si Ricky Implio ningon, ano wa matubag si Father Darwin Gitgano, Brady YD? Live kagahapon sa Sibo tingali. Nangonsulta to siya mga kauban nga Sibdi gaday literal. Kaya naman ni mga kutsi siya. Ngayon siya ang buhaton. Mga kaigsunan. So igo ra ko mo hisgot sa isyo por isyo dili sa personal attack.
ang gipahayag ni Father Darwin Kitcano mao ra nang divine nature tinga kanang experience dit. So matingala ta nga ngano maning itabuang nga nakapanudlo mo siya ini nakapahayag mo siya. So muna atong pambitan na mga kaigsunan kining maong bahin sa statement mga brothers and sisters. So Labajo Gutierrez ang akong pangutana kay nihisgot mga Mother of God. Klaro kayo sa fundamentals of the Catholic dogma, page 196, 197. Mary is truly the Mother of God. Nya sa page 197, the fathers also teach Mary is truly the Mother of God, not explicitly but implicitly. So dili litra por litra nga si Birhen Maria inahan sa Dios kay wa pa gani ay mataw si Birhen Maria diha naman Dios. So dili literal nga naguna pa si Birhen Maria sa Dios, sabot implicit kina without doubt naa dili figurative. Sayop ng uban mga ni conclusion figurative ang 197 sa dugma. Tumo-tumo na. Pareha ni ngo Elber nga kusugi mo tumo nga niuyon kuno ko nga literal nga gipahayag ni Bishop Bacane. Ang ipahayag ni Bishop Bacane klaro kay sa video YouTube. Ang God died for us ang ibig sabihin the second person of Blessed Trinity who is truly God died in His human nature or in His humanity. Pagkatao niya to isom sa nini Donata na naapil ko nung divine second person namatay o namatay ang pagkatao. Kuwang og filosofiya. Ano man. Ang usa sa branches of philosophy ang science of being, immaterial being or material being. Sa ito pa, ang material being, ang katawan ni Kristo, ang lawas ni Kristo, subject to it. Pero ang immaterial being, ang pagka-Diyos ni Kristo kay pure espiritu man, 1:4:24, not subject to it. Uyon nga si Reverend Padre Lucas Inong ka na. Sakto na, Brad Wedding nga, not subject to it ang Diyos. Pero ang pagkatao ng Kristo, subject to it. Naibidyo, nagpangutan na naimi, mga kingsuran. So, Jojo Labajo, pwede kang request kay accept ka. Brad, para mag-live da. Ay, si Elpidio, taga Bukidnon, wala mo ito mo kuhan. Nitago man tingali. Sige paghagit o lantugi. So, i-request Brad. Kaya accept ka Brad. Jojo Labajo. Niya, niuyon ka na sa God died Brad. Wala literal. Dili man na sa Catholic Defendership di Cebu. Ang organan sa SIP di Cebu, God is always alive. God cannot die. Ang nagunak pahayag na nga kuan kining God died literal, ang gabuhat anang katekisis God died, SIP di Laiko na sa Cebu. Oh, di man malinglang kay taga Cebu mo mi. Nibaw na sidekick ni Brad Sok Fernandez. Nya na mga kailang pare, ana ba? Di man na dili man tama ako na ingnon ta si BCP. Ang pangutana, tanan pila ka buok obispo sa Pilipinas. Tanan mo gyud hibaw na isiwa. Ang gamit mo pasalipod mo na si BCP. Mo pasalipod gyud mo si BCP nagpasabot, kuwang mo sa argumento. Di mo gamit sa sama sa fundamental sa Catholic dogma. Biblia o kaning Catechism of the Catholic Church. Nya timan ana to nga ni pahayag ba Donato nga kuan iris paras bare bisok nga kanang gadad katekisis ipos ba maulaw ta tanawa ato ning basahon mga kingson ato ning kuan tanaw na dara diya terus katidal lebet pirma ni Cardinal Vidal Socrates Brandes Adam Amper niya his Jimenez Cardinal Vidal unsa man nabay nabutan ng unsa may nabutan diri a person who deliberately denies even one of the doctrines of the church cannot be a Catholic. This we believe Baltimore Catechism page 118. Ang malang kasulatan na ingon kay ang alang sa mga hari sa mga katuigan dili mamatay o dili makita. 1 Timothy City
busang usa ka dakong iris ang nagtudlo nga pagkamatay ni Jesus sa krus napil namatay sa mga pagkadios usa na kay sak botong sulti ni Pader Darwin Gitgano nga divine nature mo naigo siya ini iya sulti nga namatay mang pagkadios ini divine nature man na sama man asa mang kanang last page sa katekisis gaday dia nabay divine person experience dito ya wow sa magic na siya tanawa dito madalik tuo ng mga kaigsunan why nasulat sa gaday katekisis divine person experience dito wala na nakasulat sa pagpirma ni Colonel Vidal di ba ya kanis Donato bit pa na so man usa sa punto bitaw nga bit pa ng libro niya nga sa last page na nabunggo na wala mga kaigsunan nga kwan unsay kuwang sa argumento asa day ta moduol brad bahin sa pagtuo sa pare, pastor o sa laiko Biblia kining Biblia o kuan kining brad labaho kining Bible o mga dogma uban pa kuha man gamit man Roman Catholic books man standard books nya kanang laiko ang nagbuhat anang gaday di katekisis ayaw po sa hiling CBCP di man na explain daw ang hypostatic union so, kadaghan naman ay naman na sa Catechism of the Catholic Church 480 nga daga 481 ang pag-divine both human and divine good ang kuan pagkatao pagka-Dios nagkahiyo sa pero wa magasambog kanunay hypostatic union of Jesus Christ wa na magabuwag imo nang kuanon sao man nimo accept brad kay cross suminon to ka brad may nang video ba request sa ubos wa naman tong yung mga kauban niya una nga usa sa punto mga kinsunan nga ang masulba ni brother basta magpaubos mo sino ka na si Reverend Father Darwin Gitgano nga nikalit na tudlog divine nature experience dit ang pangutan na Brad Labaho Gutierrez sakto bang isulti ni Father Darwin ang divine nature experience dit kumbaga na dili kay ang gisulti ni ba ang pangutanan ko wa ko mangutanan na si Piazza basan nilitok mo na may video muna yung sa kuhan so na yung procession rin sa katedral mga kigsunan so muna brad nga ang libro sa magisterium muna yung Catechism of the Catholic Church wa kita makita sa libro sa magisterium Catechism of the Catholic Church God died literal Mother of God literal wa o kanang divine nature experience dito wa heretical teaching na kung sa uban niya maingon di mo musukol pare ilapad ito pangunay wa ta musukol pare issue por issue mo dipinsa mo pare gani kaysa Sirac City 29 Kamar 21 tahura ang mga pare nagalagad Brad Brigadier Ornesa Brad Iman Impinado Brad Juan Pasiones ug si Brad Ilyong kinsa man si Jojo Labaho pangutana Brad asa ta moduol sa pare, pastor, laiko o Biblia. Kanang imong pagduol wa man ka mo mention ng unsang pagduol mo. Kung mangumpisal ka sa pare, mumpisal ka na kay salang mortal ato ka duol sa pare. Daha man pare. Og unsa man nang mortala og abortion ka ng babae adto sa obispo. Unya kining Biblia o ganang Biblia kuam na lalamiton man ito na usam na sa Quranan sa kamaturan ng Bible jara na ang usa sa jitli si Lito Cagayan de Oro Jojo Labaho Gutierrez kinsa may authority mo pasabot anang imong gibasa brad nindot na pangutanan mo kani akong gibasa nga CCC na man sa
number 91 sa Catechism of the Catholic Church. Ato ni basahon, Brad. 91 sa CCC nga nag-ingon dire. Oh. Sa Catechism of the Catholic Church 91, all the people share in understanding and handling on revealed truth. They have received the anointing of the Holy Spirit, who instruct them and guides them into all truth. Nga sa to pa, ang tanang magtotoo, wala labot protestyante ni. Matubang mo Senior CJ, magtotoo nga, nagtuon po ba? Ang pasabot, mo handle sa padayag nga kamaturan, yang makadawat ang anointing of the Holy Spirit. Yang mo instruct them, unya, mo guide ta sa tanang kamaturan ngadto sa mga laiko, mga tao. So na. So sa Catechism of the Catholic Church. So makahimo po na mga kaigsunan nga sa pag-interpret niya ang official interpreter ang simbahan man. Number 100 sa Catechism of the Catholic Church. Magisterium, Pope and the College of the Bishop. Niya, nade magisterium dito sa Pilipinas, sa Cebu. CBCP, wa may Santo Papa dia. So dili matawag magisterium. Muna itiman ay mga kaigsunan. Ray Pantonial. Okay, watching. Kuha na yung tingali. So, muna yung mga kaigsunan. Sabay pungutan na dia. Request, Brad. Kaya na pa man ni oras. Kay Javier Bacog, ipaabot to. Niya, wak mamutunga. Niya, amen, Brad. Okay. Igun sa kanang gear. O, donato putong. Donata. Ang kini kay ang akong pangutana ni Donato nga uyon baka kay ang second divine person is always alive, died in his human nature. Ang imo gi-appeal man mo kamatay ang kuan divine person. Buhay nakasabot ana kay naa sa 468 sa CCC ang proper subject ang divine person, second divine person. Munay ang proper subject. Unya, kanang second divine person with the divine nature from all eternity na. Diha man sa daan sa wa pa mapakatao. Sa to pa ang second divine person si Kristo, eternal na. Asa mabasa na? 525 sa CCC. Fundamental sa Katolik Dogma. Page 36. Ang second divine person, eternal. O, constant present. So, kung constant present na niya, sa to pa, kuhan kay mga kaigsunan ka ng matupa ni San Agustin sa Santos, nga ningon siya ang God's eternity is a constant present. Hoy, ayaw pag saan inulok, bastos mo na yung mga madunata ginulok mo no. Basa tarong. Isang nagbasa ka, pagbasa niya, wakay filosofiya, hagba gyapon ka. CBCP Local Magisterium which in the Holy See. Pero ang kuan mga kung ingon sa 100 sa Catechism of the Catholic Church, wala kakabasaan na. Pope and the College of the Bishop, muna yung Magisterium. Asa na mabasahin mo nga, kung wala Santo Papa Magisterium na. Atagi ko CCC, dala. Catechism of the Catholic Church. 1. Donata putong. Okay. Asa man na? Basahin ko, di ka katubag yun. Nga, ang walay Santo Papa, gitawag magisterium, tubag. Muna diha nga, matoy pa ni Jojo Labao, namoy simbahan gisandigan? Klaro kayo. Simbahan Katoliko Romano, gituko ng Kristo. Nagtudlo na Diyos nga buhi.
nagkudlo nga Dios nga buhi. Wa ma Raymond Bulanon, may na mga wanda. Raymond Bulanon, si Elpidio. Asa na? Request kay live ta, lantugi ta. Kaya kung i-accept. Muna ako pungutan na doon nato putong wa ni mo matubag hangtod karon. Nga matod pa nimo ang second blind person namatay literal. Asa makita sa Biblia na sa dugma sa Catechism of the Catholic Church. Mamatay dang eternal? Pastilan ka. Muna nga kanunay buhi bisan gipatay. The second blind person died in his human nature. In gani dili kay ang imong interpretation kanina in padung mababaw in dito ni siyang lawas. Di kay namatay ang divine person literal. Pastilan imong filosofia pobre kayo brad. Doon na to putong. Saon na lang na. Pangutan na ba? Sana sa minulo. Di kaya kalusot Jojo Labaho, Gutierrez. So saan ba ni mo kuan? Wa kakasabot sa eternal. Ika mo'y naday eternal. O yun ka nga, si Kristo eternal. Nya ni mamatay eternal. Wa kasabot ka klaro, ana. Ika ron ay nakasabot, ana. Asa mabasa nga, ang eternal, si second divine person namatay. Bihatagi ko doon na to. Tubaga doon na to. Di ka katubag doon. Sus ka. O, sinangawa kakasabot sa unsay eternal. O niya, ikaw ba'y nakasabot? Sumala sa dogma, si Kristo eternal man na. Page 36. Sa CCC 525, eternal of Jesus Christ. Ang pangutana, naday eternal nga mamatay. Dili na eternal kung namatay, muhunong na. Pastila ni mo eh. I mean, kinsa ang guide ninyo sa naasulod sa simbahan. Noon sa mga simbahan Katoliko funded by Jesus Christ, nga nagtudlo nga buhi nga Dios. Gisandiga na mo, unya, kinsa ningon na? Klaro na si kining Bishop Bactol, mulabaw ka Jojo Labaho. Si Bishop Bactol mingon, the second divine person did not die. Auding disim. Tara, si Bishop Chupilo Kumamot. Kung sa ingon ni Bishop Chupilo Kumamot, magagahom kanunay nga buhing Dios. Buhing Dios. Muna yung maabot ng santos. Huwag sa manudlo ang namatay ang Diyos. Karang Diyos ninyo nga namatay, magtulog ang Diyos sa matay literal. Piki na inyong Diyos. Brad Jojo Labaho Gutierrez. O Donata Putong. Kanang imong Diyos nga gisambit inyong gisimba. Piki nga Diyos ha, kaya namatay man inyong Diyos. Ang tinuod nga Diyos, buhi na kanunay. Hebreo 9:14 ug sa 1 Tesalonica 1:9, living and true God. Klaro kaya na. Nagiya ninyo ba kung unsay mga desisyon ninyo na isimbahan nga moaprobar? Nganong aprobahan pa mga daan naman ng doktrina ang gitudlo sa simbahan? Daan na nang gikudlogikan sa fundamentals of the Catholic dogma na sa CCC na Biblia. Tukma og tataw kayo nga dugay nang iprobahan sa simbahan Katoliko Romano nga ang Dios eternal, God is eternal. Sa ato pa dili mamatay. By the way, may hapon kinsang bishop nga uyon sa gaday literal. Wala yung biswa na bad Winifred Lagunde. Gaday literally way ubiswa bisag usa. Atong gibasa ni Father Darwin Gitgano nga ingon siya nga adunay pirma. Ingon siya nga God died is to be understood literally, not figuratively. Suwato, wata kay bakit diin to gikang suwat ang gibasa ni Father Darwin Gitgano. Pero ang video nga tataw klaro kang gibidyoan ni Jikyo, ari sa Sumay, buhing saksi Chung Chua, Bradso Fernandez, Tami Caburnay, Adam Amperno, ingon gyud sa Arsobispo Palma. Simple kuno kayo nga iyang analogy nga si John Paul Lisican nga nasantos na iyang kalag wala mamatay. Ang iyang lawas gilubong sa sementeryo. Sa ato pa unya si Kristo adunay duha ka kaniya, both human and divine. Ang namatay ang human nature. Matod pa ni Arsobispo Palma. Kaklaro sa video. Klaro kayo. Muna nga itandi nimo itong tabi ni
Pader Darwin Gitgano. Asa may bugat nila Archbishop Palma, Pader Darwin nga ubos man ang ranggo. Muna sakto si John Porca nga muna nga di ta magpadala kano. Nga ingnon ni Pader Darwin matubang John Porca nga Little Magisterium si Bradshaw Fernandez. Little po. Sagol bugal-bugal ba? Wa man ilhi ang gaday literal sa panudlo sa simbahan. Wala gyud brad. O tinuod na. Wala mo na kanang gaday literal god. Bag-or kay nito nga 1994 sa Basak Convention Cebu City. Ako ni Sodbog di pa ko si Ibdi ana matubang Brad Adam og ni RCB Rebas ko ni amigo ni Wilkie Bones. Nganingon siya dito nga dito nag-walk out ang taga Liti, taga Mindanao. Nagdebate man ito sa gaday literal. Si Bradshaw Fernandez at Atty. Barcelo Bacalso nagpares inkwentro itong taga si Iplam. Taga Liti og nasa Butuan City ng si Ibdi tingali. Mo na higayon na. Pag 1997, mao na to ang convention sa Tagum Davao, Abril 18 nga to 20, 1997. Mao ni ang gipirmahan ni Kuan. Atong baliko na dara. Mao ni gipirmahan ni Cardinal Vidal. Dara 1997 na. Ato ni tanawang ito 1997. Dili pa ko Katolik pitibindir ini mga kaigsunan. Kay 2001 pa mo ko nisod sa USDR. Karon, ngano maning dokumento pag nasa Gadad Catechesis na ano may divine person experience dit. Di ka mauwaw na doon na to. Nga, ibutangan, may wa man na dire o. Wa na dire, pero Cardinal Vidal. Pastinlan mo eh. Wa na mo bitang di ko kay kumutuo na yung gikuang-kuang. Kay wa mo na, nausab mo na agad. Muna nga di na, kato mga Katolikong way kalibutan, way alamag, madala ninyo. Muna itiman eh. Okay. Brad, asa may misunod sa inyong organisasyon sa simbahan? Naman may sa simbahan. Noon sa taong kay. Naman simbahan Katoliko. Basta ikaw, kay dili ka Katoliko, kulto ka. Kay once ka manudlo ka nga gaday literal, supak nas dugma. Supak nas dugma, mga kaigsunan. Supak sa kamatuoran ba. Dili panudlo sa simbahan Katoliko Romano. Muna dia. Wapan mo request si Kuan ri Elpidio Tumbukidnon nga nandugay basa ba na membro kas gaday literal nanudlo mag divine human. Asa na makita sa dugma si Sisi? Pastilano yo. Loy kay paminahon nga nadugay na suliko out ang mga panudlo. Ang unsay problema matobang mo Senior CJ, filosofi gyud. Huyang og filosofiya. Kana gumiingon ta nga gaday literal. Bisa gaday na lang. Umingon ta na ang science of being, ontology, material being o immaterial being. So ang pagkatao ni Kristo, subject to dito kay motoy namatay, died, God died. Kay material being, motong 1 Pedro 3:18. Namatay ito hanon nga lawas nun ni Kristo. O gayang kalagmi, addos is pretong nabilanggo nagwali. Nya, uban ang sikan na bayan person, kung namatay bang sikan na bayan person, sa pagwali na sa bilangguan, 1 Pedro 4:6. Gamita ang saktong filosofiya. Mabuta sa 630 sa Catechism of the Catholic Church. During period in the tomb, the divine person continue to assume both soul in his body. Kung namatay pang sikan na divine person, kung saan niya pag-continue to assume sa iyang kalagog lawas, sa sepulcher. Always united gina siya. Muna sa Catechism Council of Trent, the divinity always united sa kalagog lawas. Kung Luis gani, mamatay rin ng Luis. Pastilan. Muna itiman eh. Muna philosophy is handmade of theology. Unya, ang material being, Diyos. Muna material being. Dili na mag-mix sa material being. So, sa immaterial being o material being, di na mag-mix. Di na mag-mix. Muna nga, sakto ang fundamentals of the Katugdugma, page 147, unmix. Muna ang uban ko, Rene Donato, putong nga mingo sa namatay ang pagkatao, namatay sa sikan na person, na-mix na nimo. Duhay namatay nimo. Ang sikan na person o ang kining human nature. The sikan na person who is true God died in his human nature. Bishop Bacanay na. Nya Bishop Moro sa Our Catholic Faith Manual of Religion, page 75. Ang gadaid purgas, ang gadaid
as ang iyong speaker, although only his human natures died, only, without anyone else. Tukma ka na sa, nothing else ba? Tukma ka na sa last statement sa Catechism Council of Trent, nga ningon dito nga, to suffer and die are incidental to the human natures only. Only human only. Sa to pa, pagkatao ginamatay. Perting klaro ka mga kiso, hindi na maluad mo sa ang kamatuuran. Brad Iman, impinado, when Fred Lagundi, di ba Brad, dili maayo ang mamasangil ta sa tao nga wa niya buhata, dili gid maayo, utang-butang na. Dako tag tulubagos Ginoo na. Yang ingnon tang sibo figurative. Ana di na mao tumutumo na. Wa gid manudlo si Brad Fernandez. Wa ko'y video makita niyo nagwali debate ko sa kini issue ha, naningong figurative wa. Oh. Isa pa nang uban diri si unsay kuwang sa argumento di ay Brad. Asa ni? Na tabunan man. Pautana Brad, budol sa pare basta balik. Kisa man ang uban. Adara. Pantunial. Ninayan tani ko bro. Kinsa may authority mo pasabot ang imong gibasa. Tubag na ako kanina na. Oh. Kinsa may uban si Gutierrez ng Yapon. Wa may request mo Brad. Muna nga kamo, kuwang mo sa pagpaubos. Kuwang mo sa pagpaubos nga kung nasayop ta, ang kuno na itong nasayop ta. Kay mismo ang ubang si Ibdili mo angkon mo, laban mo ng sa gipahayag ni Padre Darwin Gitcano nga, wa kuno mo sulti. So wala mo sulti, kaklaro itong video nga ang divine nature experience dit, wa na mo sulti, kaklaro ana. Jojo Labaho, unsay kuwang sa argumento, balik mo ni. Pangutana ba, asa mo dool? Buwa naman eh. Nakuha naman eh mga kiksunan na murag init na tingnan yun eh. Ito na yung katana hinahinayon. Ato si okay. Ricky Empleo, siya to si Juan Antonio Caballero, ito nakunayasad, si Antonio Albarico, niya Wilson, napait, Mario de la Serna. Oh. Wala naman eh. Para sa Pilipinas, ningon ka nga daghan mo mga gaday literal, gamay kay me. Kadagan na. Nahibaw ni Brad Paras. Mga si FDR isyo. Way mga Katoliko nga membro na sayod ini isyo. Wala kalibutan. Wala timan eh. Si FDR isyo si FDR. Di na ginuton sa mga membro yun. Saan taong kay. Madala tayo nyo. Winifred Lagkundi. Oh, kani hapit na ni. Oh. Donato sa man wala may message. Oh. So kani ato walay personalan para kuan yun kanang madugay mahiyagan na mo magigsunan. Mahiyagan na mo. Oh. Aday taas kayo. Doon na ba'y kaparian ba nanudlo og sayop sa nga pagtulunan? Adaghan kayo Brad Lakundi, Winifredo,
nga adunay mga sakto ba din ang filosofiya nga sa pagkatao namatay, given man na nga ang pagkatao mamatay jud na. Wala kay kibawas usa sa branches philosophy ang science of being, ontology, immaterial being, material being pagkatao na, material being man na. Di na magamit sa immaterial being ang espiritu, immaterial being na. So given ang subject to it ang tao. Death is the end of the earthly life. 1007 sa Catechism of the Catholic Church. Joseph Haspe Garcia, sa to pa giwalihan sa Dios, pudi ay wa man pod to mamatay. Giwalihan sa Dios ang espiritu ng bilanggo, 1 Pedro 3:18-19, 1 Pedro 4:6. So, namatay pa ang Diyos, sa pagwali na dito. Unya karon, kanang pangutana ni mo Brad nga doon na ba'y mga kaparian na nudlok sa Yop? Naghanoy si Martin Luther day, si Padre Pisuta, Aglipay, sa pailain. Unya, napatoy, o dili na yung mabakwi ni Padre Darwin Gitgano, aningon siya, divine nature experience that. Pretend sa iyo pa ini. Makuyo niya sa dakong pagpaubos. Humility is the way of salvation. Ang pagpaubos, usana sa nagdakaw sa dalan sa kamatuoran. Matod pa ni Santa Teresa of Davila. Humility is always walking in the road of truth. Santa Teresa of Davila na. Bishop Chupilo Kumumot. Charity and humility. Lisod si Bishop Chupilo Kumumot nga sundon sa mga pare. Kanang pagka-charity o kining pagka-humility mapabusanon Bishop Chupilo Kumamoto. Yang pagumangkon si Father Dennis Kumamoto 4, ang head priest sa Tabunok, Talisay City. So, ningon siya, filosofiya ng problema, Brother Pen. Pagkatao namatay, nang pare. So, muna nga, pare Diyos kadorna, nga, the divine logos died in the flesh. Sayang human, body, namatay si Kristo. Klaro, ana. So, muna mga kigsunan nga, ato nang dawaton nga ang panudlo sa Simbahang Katoliko Romano, wa magtudog gaday literal. Kaya sa misa, sa mysterious pagtuo, katedral mga nire, likod ako, katedral area ni, Mother Church, na ako'y berbasadi matag simana rin, nga naingon ni Santos Kamisa, panahon Santos Kamisa, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Wa gid manudlo, wa mo gamit ang Simbahang Katoliko Romano sa panahon sa Santos Kamisa sa tibok kalibutan, ang Diyos namatay, ang Diyos nabanhaw. Kay dili haom unbiblical kanang wa nas Biblia. Asam na makita ang Diyos sa banhaw sa Biblia. Tong debate ko Ralph kanay nga wa man niya matubag. Gada literal, Sisi Council of Trent wa gihapon. Insya ako man ang debate mo itima. Lahim ning debate ug wali gud. Wa jud na namatay ang wa pod to namatay ang giwalihan, Brad. Sa pagkatao namatay si Kristo ug ang iyang ordinaryong mga ordinaryong tao pareha ra kay isigataw man ang namatay. Gini manihan ay lagi nga si Kristo adun may duha ka kini both human and divine sa usa ka persona. So namatay ang iyang si Kristo, ang proper subject mo gamiton ang second divine person. Ultimate subject ba? Inim niya. Kasi namatay. Divine second divine person, but tumang bisya ba kani? Died in his humanity, in his human nature. Ayok putla. Una nga, ang correct statement the second divine person, eternal man siya, is always alive, died in his human nature. Muna klaro. Para muna gamiton. So, ang second divine person, kanunay buhi, namatay diha siya pagkatao. Kaya diha naman siya daan, so wa pa siya magpagkatao. The second divine person with the divine nature from all eternity. Kaya mingon sila nga, namatay ang divine person, second divine person niya, ang divine nature, imo nang gibuwag. So, irehis gyapon. Heresy ng panudloag gyapon, heretical na, kung namatay ang divine person, yung divine nature, imong nabuwag. Lahi sa itong Padre Darwin Gitgano, kay tulo kubok namatay na iya. Namatay ang pagkatao, niingon siya. Namatay ang second divine person para niya.
O niya, nadugay, niingon mo siya nga, divine nature experience niya. Tulog mo namatay. Una nga, maglisod at usaw pag-repute niya. Palihog og hubad sa binasiya sa gadayad in his human nature. Mo gani ingon ay disikog ta sa binasaya murag dili siya uyon anang kaning ya gadayad in his human nature murag sa Cebu man nga only to ang kanchong only only Radyo M. Gonzaga. Ato nang binasayon, why problema na? Basta ihunong mo delikado yun. To, binasaya ha? Sakyan ka. Ang Diyos matay diya siyang lawas. Oh, siyang pagkatao. Oh, wa ko may hunong. Klaro kay na Jim Gonzaga kay kung di mo na ito binisaya, mabilisaya man na. Binugoy mo na mo ha. Diyos matay diha siyang lawas. Otherwise, Diyos dili mamatay kay eternal man. Oh. Sa in English wa, God died in his human nature. Otherwise, God ganatay kay eternal siya. Archie Laitane, sa ni ka to amigo, si Arlene Pardoncillo is watching. So ito na recognize mga kigsunan. Nata sa Cebu Cathedral mga kigsunan niya. Mura karon totoo na patay lakaw de mga kigsunan alas 4:15 na. So what I live sa DYR Island FM Lunes to Biyernes sa hapon. Sabado Domingo wa. So muna mga kigsunan ugma plaza in Evidencia Cebu City. So dito sa friendly discussion Jim Gonzaga, Joe Labajo, indot na inyong mga kuan. Kini mga argumento, doon nato, why personal? Kay, kuan man si Juan namatay in his human nature? Sakto ba na, Brad? Putay. Lahi maning pure tao man ta, Brad Joe Labajo, si Kristo, 100% man, 100% God, niyang divine nature o human nature niya sa usa ka persona. So ang proper subject dili lagi ang kuan kanang nature o kining divine nature di proper subject. Proper subject mutong sikan ben person. Sakyan ko na inyo ako mo sakay ko na inyong style god. Wa man problema. Magdaog na sa filosofiya. Ang Bradshaw style nga kuan iya nga pagkatao namatay niya. Being God join his humanity but did not dissolve and damage. Suk brand style no. Pero ako mo sakay ko sa iyong proper subject. Ano ba sakay na amna sa CCC? Nasa ubang mga libro. So, muna nga, ang second ben person died in his humanity. In. Siyang lawas. Kaya dili man mamatay ang second ben person with a divine nature from all eternity. In order to die, he assumed in human nature. Muna hanay. Kaya ang, huwag siya material being. Kada si Juan namatay si in human nature. Ang Juan, pareha na tao man ta, ang kamatay, panagbulag lawas o galagna. Tao man ta. Yan kanis, Ginoo, Diyos og tao matuod man. So, muna nga, Joe Labajo, mao gani Brad, sayop ang Juan died literally. Dili lagi matandi mo suwan kay usar man na kakiniya. Si ang kita, tao raman ta. Nya si Kristo, duha may kakiniya niya. Yan na may proper subject. Kitong analogy ni mo nga Juan, na si Bishop Pakanin, panitang si Joe Labajo na nakakuha o nakagunit og payong. Kinsa may nagunit? Si Joe Labajo, yun dili ang kamot. So, mo na siya. Ang sa kanang pungtanan mo, si Joe Labajo namatay. O, ana ba? For example ba? Yung sa minis kamatayon, panabulag lawas o galag. Naman na sa Matthew 10:28, do not perdo sukal bade bat kanat kilisol. Tubit 4:3. So ang tao di ay usa ka kiniya human nature god. So may human nature mo day. Human na kiniya nature kiniya man na. Oh, sama na diyon din pagkuan day. Si Kristo duha ka kiniya divine nature o human nature. Ang pangutana Brad, katong gipahayag ni Padre Darwin, divine nature experience ni sakto to dili tubaga Joe Labajo tubaga na ang pagkamatay ni Kristo sa cross nahibaw mihawa ang iyang pagka Dios kabahin sa gihapon sa nahiusa monis pahayag ni Jim Gonzaga body and soul lagi ang tao both human and body and soul
Ang pangutana, Brad, nimo Jim Gonzaga, ang pagkamatay ni Kristo sa cross, nihawa ang iyang pagkadiyos o nagpabilin gihapon sa niusa. Nindot yung pangutana nimo. Kay usamang ka persona buti man na divine. Sa ato pa namatay ang iyang pagkatao, pero ang pagkadiyos naalang hipon ni Join, pero wa ma-damage. Di not dissolve ang damage ang iyang pagkadiyos. Wala ma-damage. Kaya permanente man ang kitawag hypostatic union of Christ. The hypostatic union will never cease. Di mahanaw. Ang espiritu sa tao, di ay Brad, dili na iya sa kiniya. Human nature lagi, human nature kiniya ko na. Niya nag nature. So mga laglom ng mga kuan, ang tao body and soul. O mo na nga sa Fundamentals of the Catholic Dogma page 96, man composed body and soul. So mo na Brad, nga kuan niya, pertindikanan yung mga viewers at mga amigo da. So lagundi, sana kay street preaching tirada atin ito amigo. Okay.